May hapon mga idol, subida ta diri mga idol, subida ta diri sa Sorsogon padung sa Matnog. Sarang nagsubida diri, nahinay ta. Tercera segunda. For today's video mga idol, welcome to my vlog. Ulan nga way undang-undang. Shout out sa tanan ng mga idol, Team Meros ng Mindanao. At pagkalimot sa pag-like mga idol, share, follow sa atong Facebook page. Bahada tayo idol, bahada. Shout out sa tanan, Namping, God bless. Grabe, katindog kayo. Nahinay, kinug.